Matay pre. Makasweldo ka taan dulo tambay-tambay na to ani pre. Oo, paabot niya. Oo, nakasweldo na di ka ne. Oo, atong niaging adlaw. Pag tinarong sa kay magasigi sa naman kong tambayan ni og. Lagi. Sabi ka mo na ako. Oh, hiluma. Ha? Palit sudan? Bila to pag kita sweldo ya are. Kanay, mo ni ako ang mga lubihan eh. Rinda lang natin kay abot ang leksyon. Oh, sige. Kay magtinaros kong tambay hare. Sige. Oo, Tro, sweldo, galakaw, og kanang mo sweldo. Mo na mo sweldo na to. Ha? Usay mo sweldo na to. Mutrabaho ta niya? Dili, paabot ra. Watch and learn. Oy, Kap! May buntag! Aw, mayong buntag. Ayaw sa kutawag kapitan ninyo kay wala pa sa kumudaog. Ay na, sigurado daog na daan ka, Kap. Kanang tambay diri imuan na ning sakop. Aw, og maumanggani. Salamat kayo sa inyong suporta. Para. Tol, diskarte nimo tol. Bunal tol. Mao lagi ni Kap, ganihara kay may buntag hanig lingkod-lingkod na nag-arat naman nun yung tutunglan. Ay sa, magkuha naman dagoy sa tubig sa balay. Ug matubig, Kap, tubidagan tubig sa balay. Lamay gutong sinta club, Kap. Walang halang. Sakto kay nagaw. Mao. Sakto ron. Dire na mo sulod ang atuang earnings. Ay oh, sakto. Mo na saktong trabaho, dili hago, lupig pay ubirses. Ug mamaumanggaling inyo ha, war ba jud ko kadlag kwarta. Nakadala na gilupit na ng brief. Nan, ug mao manggani, Kap. Naka-register na ra ba mi sa Kumili Kap? Sayang hindi Kap. Ay oh, sakto. Kay may nanaman dyan may mga tambay hari kap. Kay ug maisa ray ligas kami rahinong dang daog ka. Wala lagi ko'y kwarta hare. Murag yapong tagaan kay inom raman ninyo na. Nilaig batasan. Bitaw sa. Kanay. Tuod sa? Matay, Kap. Di sunod ka mo daog anay ug di ka kabalo mo pahinungod anay mga katawhan. Pustahan ay patahog. Ayaw ko naman ko niyo pugsa. Total, napamumpay utro. Ay dili Kap. Lahi na sa karon, lahi po na sa utro. Di ba? Tinuod na. Oh, kay maulagi. Kay ug mo daog mo kap, di naman mo hikita na mo. Wala ko'y makinhas. Wala na. Pikas ta, butar. Bahalag to ba? Sige. Ala na naman eh. Iya, isugo ko ni mamay pagko ko ng sweldo ni mo kaparapait sudan. Ikaw ang type ko din. Oh yeah. From now on forever. My crush ka Detris oh. Budgeta ni ta magpanyapon. Pwede kasin. Hareg! Duro mo kagpatupog tuhod na. Pangugas din sa balay ha. Di lalim ni matambay. Hulat-hulat og karasaan ang sweldo. Padit dali upatan ninyo. Pangugas din sa balay ha. Sige sa itong doon mo na. Igso na ko bay. Ibigay ka mo hata. Pila ba edad daw? Oh, 21 na. Manghod na ko tog 2 ka oras. 21 na to? Tagay 100 sila oh. Tagay 200 ng iyang kuya. Oh, dara. Ay mo. Mga 200. Bro. Ay, asa makabay? Aw kap, asa maka? Utabang kong hugas sa balay ninyo. O kung pag-aksyon mo kunya pahalo kung sugot ako patyon. Utro. Muna sweldo na. Muna sweldo na to. Liwat mong pagkapidjot ka. Birsis. Kaling kamera. Utro. Ug mamuumanggaling inyo ha. Ati makatawang ka na yung mga nawang. Man. Isa. Ay dili Kap. Ha? Play. Tropa? Ko ni mami may pagko ko ng sweldo ni. Pagtulog. Mga 200 ma. What's up mga mamaran? So karon kauban nato si Probinsyano Siaw. What's up mga kasiyaw? So mamaliyok lami nga unta suportaan po ninyo iya ang channel. Ibutang namo ang link dira sa description ug sa comment section. Nakapina siya. Click na mo dito tapos subscribe mo sa iyang channel ug i-click ang notification bell. Mura na walay bayad ang pag-subscribe. So, message ako sa tanang supporter sa Sir TV. Dagan din salamat sa pag-suporta
sa katong wala pa pud ka bisita sa kuang channel, please subscribe Probinsyanong Siyaw. So more dito mga mamarang no. So salamat sa pagtuman ng video. Ganahan ka magpa-shoutout. Comment below. Ganahan po ka magpa-shoutout ni Probinsyanong Siyaw. Comment sa mo dito sa iyang YouTube channel. So na po na may promote nga usa ka channel ang gitawag nga Mapahiyomong Mata Project. So narasad na sa comment section o sa description. So subscribe po mo dito guys kaya naghatag na sila og mga ayuda pod sa mga tao. So dire na tataman mga marang. Secure TV, your greatest weapon against stress.